Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yako Suki, The Promise. Sorry ha. Sorry na lang kung na-apil ka sa pagpamakak. Pero, maori ni paagi nga, mo relax ko. Og dili siya mangita na ko kung si Erning ang kauban ako. Daggang kay kabuang bisan saon. Rolando, mag-amigo na lang gud ta. Kapuya gid mo pasabton, oy. Di lagi ko ganahan makig-amiga nimo. Kay mahadlo kang makakis na sab ka nako. Mao ba? Oh, Booking ka na, Rolando. Ganahan kang mukis na ako. husto na. Balik sa imong higdanan. Kay gilantan ra ba ka tungod sa imong kakiat nimo. Tupagaw na nga akong pangutana. Usa naman sab? Ngayon dili man ka magkapugong pag-kiss na ko kung naa ako sa imong duol. Oh. Love na ko nimo no. Maglisod kag tubag na ko kay tinuod man ang akong gisulti nga love ko nimo. Maong dili ka kapugong sa imong kaugalingon kung naa ako sa duol. Tahag ko nun dayon ka nako. Kay love ko nimo no. Ibaw ba ka na Tsumi? Nga dinhi sa Pilipinas, dili mga babae ang muong nagsulti sa ilang gipati sa kalalaki. Naibaw ko. Kay daghang kog mga libro nga nabasahan bahin sa Pilipinas. Samtang dito pa ko sa Japan. Daghang kog comics nga binisaya, maong maayo ko mo binisaya. Og nahibaw ko sa kinaiya sa mga Pilipino. Unya, nganong lahi man ang sinultian nimo? Nganong imong gid ko samukon anang imong mga pangutana nga way lami? Waday lami na mangutan ako kung anong kahagkunon ka nako, kung na ako sa imong duol. Tungod kay tentasyon ka. Oh. Mao na ikaw, usa ka tentasyon. Tentasyon? Oo. Nakailan kag unsay tentasyon? Naibaw, uy. Pero, Kung nagtuo kang gugma ang nagtukmo nako, aron hagkan ka, pues nasayop ka. Tungod kay ang imurang lawas ang nanintal nako sa akong pagkalalaki. Managlahi ang love og sa natintal lang. kung mauna, Abi ni mo no, Natsumi? Parehas ra kag babae sa club nga maninintal. Tungod kay babae ka, guwapa, og maninintal kang dako. gusto na. Muna ibutang si mong utok, ha? Muna ibutang si mong utok nga nagsalimuang. Wa ko'y gugma nimo. Pisika lang ang gipati ko para nimo. Kalais ako kibati. Muraman og dunay mitusok-tusok sa akong kasing-kasing. Sakita ng manulti ni Rolando. Parehas rin na akong mga babae sa club para niya. Dili ka ay ko espesyal para niya. Katugnaw sa hangin sa gawas. Oh, Rolando, niya malagi kasala. Kumusta naman sa Natsumi? Paim na to tambal lang. Kaya nagsalimuang na. Ha? Wa ni mo siya lilia sa sod? Siya may migawas. Naglalis sa sabi. Nasab? Ay naunsa man taon ka dong, uy. Makig-away ka maghilantan. Nausab na gyud ka, Rolando. Di man nun ta kaingon anak ka palaaway sa una. Pero karon misobra naman ka dong. Oh, oy, nalak man ni sa sod. Natsume! Natsume! Ayaw na una kong disturbuhan diri manang. Naghilak ka? Naiubos lang ko anong lalaki na sa gawas. Pastilan. Tinuod yun di ang nag-away mo, day. Pero, day, inom una ining tambal, day. Ugma na lang na nang. Dili ko kung ganahang mainom, anak. Ay, gihilantan ka man. Inom lang ini. Ugma na lang nang. Pasag nilang una ko diri. Oy, Rolando. Anya, paunsa man na ni mo ron.
Nga di naman mo inom og tambal sa Natsume. Papasagdi na siya nang ay. Ha? Kay naon sa taon ka dong. Nga ano ba taon? Nagahi naman kay kag sinultihan dong. Di ba yan na mo'y gustos imong inahan, ha? Nang, way labot si mama ini akong gibuhat. Kahit kinag-uunang bayana. Sultihi ko no tinuod dong be. Unsa man gyud inyong relasyon na Natsume? Uyab man ka mo. Nang mahimo ba? Palihog lang nang, di lang ko. Palihog lang, di lang ko ni mo hasunod ang bayhana nang. Mahimo nang. Iato na na sa terminal ugma. Aron makapauli na sa ila. Rolando. Uy. Ingon anak ka lamang imong kalagot ni Natsume. Unang, gusto kong mahanaw na siya sa kong pananaw. Rolando. Kung mauna, dako gyud kay sa nimo ng uyab nimo. Nang mahimo ba? Di na ta magiskot pahay na mong duha. Ato ko sa lungsod matuog nang. O kinahanglan ugma. Wa na si Natsumi din Oy, Rolando! Nganong ato magyud ka matog sa lungsod dong? Inugarana ng kauban na to di manang. Uy, Shan! Dili na gid siya ganahan mo tanaw na ako. Day Natsume. Ablihi ragod ng pultahan, day. Natsume. Manang, Naunsa nam sa mong duha, uy. Pero kada minuto naman lang mong nag-away, day. nang, Natsume. sakit na gid kaayong sinultihan si Rolando na ako. Aw, kundi na maagwanta. Mas may patingali nga magpalayo ka lang una ni Rolando. Di maayo nga magpaduol ka pa niya, day. Kaya naglagot siyang maayo nimo. Naibaw na ko nang kung ganong naglagot siya na ako. Nga naman yun. Kay wa siya I love na ako. Kay maninintal ko. Marag kong babae sa club. Physical lang ang iyang gibati para na ako. Ug dili love. Unsa? Nakasulti si Rolando ni mo, anak? Unang, gisakitan kaayo ko. Ay, Natsume. Na. Ay, naanang imong kagool. Inom una ining tambal, oh. Aron kung ganahan na ka mo pauli sa syudad, o makapauli ka. Ipahatod ka ni Rolando sa terminal, day. Si Natsumi maning nanawag. Hello, anak? Ma? Oh, Natsumi? Ngano nakila ka, ha, anak? Kuan, wa ma, doon na ko'y kamay problema. Uganahan lang ko makabati sa imong tigo. Anak, kung unsa man ang problema nga imong nasugatan diha sa Pilipinas, ayaw pa daog, anak. Oo ma, dili ko magpadaog, pero dili lang kalikayan nga makahilak ko. Ngano man, unsa man ang nakapahilak nimo? Si Rolando ma, ang pag-umang ko ni Noy Fernan. Unsa? Ngano man, giunsa ba ka ng Rolando? Gipasakitan ka? Gimolestya ka? Wa ma, iya lang kong gikontrahan. Unsa? Gikontrahan? Pero ngano man, Tungod kay maninintal ko ko, muna ko kong babae sa club. unsa? Igo di ada kaubos ang iyang pagtanaw sa imong pagkababae? Oo ma, pag nasakitan ko. Ngano nakasulti man sab siya nga maninintal ka? Ambot, wa ko magkasabot. Mura siyang mapasok kung magpaduol ko niya. Kun mao, ayaw pagpadoon, palayo ni anang tawhana, aron dili kasakitan. Torne, niya kita sa bukid nila ni Rolando. Indot mo sa din dapita. Nindo sa baturyo eh. Sige. Akong tawagan ng akong amigo. Sige, Torne. Pero, mao na itong drama ha? Ay, nahibaw na ko sa itong buhaton din.
Hello? Ring. Bay, niya na mi bay. Niya na ang abogado nga upalit sa yuta. Hire mo karon. Padawon mi sa inyo. Ah, sige. Pabuta ko diya. Bay! Oh, Bay, bye. Rondo. Ring. Oh, dali mo dali. Dali mo. Yan na yun, bay. Siya si aktor ni Benji Bagasmas. Ah, mayong adlaw, sir. Nangadlaw, Tani. sab. Nangadlaw. Ah, hayon man ang mupalit sa among yuta. Ako rin ang gipalihok ini, Rolando. Mag-Rolando na lang ko din mo, ha? Okay ra attorney, may problema. Gitugyan na ni Ma'am Esmeralda nako pagpalit ining inyong yuta. Unsa? Nagsabot na mi. Na kung magkasabot na ta, bayaran din ako kining inyong yuta. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!